Hapit na gid mauga, bay. Gamay raman ni oy. Ako ning dungagan karon. Mangita og saging sa area ni Papa, bay. Ako ning dungagan para managhan. Para makatabang nila mama ug papa. Og palit og bugas ug sudan. Ugmay na lang makabayad ko sa amutan sa among eskwelahan. Banatan ako og saging ron kay wa may klase. Dadado jud nako ni unya para dali mauga. Eh, sayang kay init para makapalit kog bag-o pong sapatos. Lukoy na kay akong sapatos oy, langkat na kayo. Di na madalag papilit. Maong manadtad ko ba, para di na ko maayo kwarta, mama. Pagpalit og sapatos. Muli sa ko balay nga manangid ko, mama, managing ko. Basig mabalaka na pud to si mama. Ma, managing ko, ma, kay walay klase, ma. Nganong managing man ka, dong? Neto man ko gani ila uncle, ma, nga ma-extra unta kog trabaho niya, wa may bakante. Sayang mga adlaw man niya, init pag yung kayo. Maong nang diskarte ko, ma, maong managing na lang ko, ma. Init magod, ma, sayang ma ba. Ikaduha ma, napagid mi amutan sa eskwelahan. Nya, ang silo ni Papa, ma, igo naman gipalit og bugas. Kulangan pag yun ang bugas man, nya, dagan pag yun kay ta. Nagplano pod biya unta ko magpalit og sapatos ba ba? Tanawa akong sapatos, ma, oh, langkat na kayo. Panit-panit pag yun. Di na lang ko mga kwarta, ma, kay igo raman sa kaon, ma. Maong man diskarte na lang ko ma. Maong manadtad na lang ko, ma, para makapalit ko sapatos o para makabayad ko sa among amutan sa among eskwelahan. Nangid lang ko nimo ba nga managing ko, ma. Basig mabalaka ka sa kuha, ma. Salamat kay dong oy. Eh, may gani kay naalalay kasi mo papa dong. Uy, kay papa dong, nagliwang na lang dong. Tung gumikan sa pagpaningkamot in taon dong kay daghan biya mo igsuon dong. Taon man dong, naman kay manghod nga gagmay dong, di ko katabang nyug alalay-alalay sa trabaho dong kay isod pud kay biya na ko imong manghod dong, gamay pa kayo dong, hatak pa lang dong. Okay ra, may, nakasabot man ko sa akong sitwasyon. Saon man, ma, nga pobre man ta, ma. Maong maningkamot na lang ko, ma, para makakita tag kwarta. Bato na ko, ma, kay managing na ko, ma. Sige na, pag-amping na ka. Uli biya paniudto na ka. Sige, ma'am, wadto na ko, ma, managing na ko.